Sa atong panahon karon, naanad ta og instant na nga mga butang. Kana bang magbuhat ta og butang nga diretso na, shortcut na, dili na kaayo ta mo exert og effort, unya paspas og dali ra. Dili sama sa unang panahon nga kuna kay butang nga buhaton, pagkadugay ang proseso nga imong himuon, una nimo maangkon ug una nimo matuman ang imong gusto nga result sa imong buhaton. Pananglitan, sa una, sa karaang panahon, kung ganahan ka mo inom og sikwati, maghimo ka una og tabliya. Unya, human ka maghimo og tabliya, unsay nga na, magamit pa ka og borneo og sa ditawagan na niya, batiro. Unya, mag-effort pa ka, mag-init pa kag tubig. Pero karon, moadto ka sa tindahan, naanay tabliya nga baligya, powder ng daan, diretso na lang kag butang sa init tubig, inighuman mo higop na lang ka. Sa una, kung ganahan ka mo higop og sabaw sa manok o sabaw sa baka, kinahanglan ka manakop una og manok, una ka magsabaw. Pero ang kalibutan karon nag-offer nato og instant ka mga pagkaon nga mura po gagahigop og manok. O palit kag noodle sa tindahan, kanang chicken flavor ha, kanang beef flavor ha, imo na dayong ibutang sa initubig ug makahigop na dayon ka noodles pa with chicken or beef pa. Sa moderno nga panahon, daghang mga butang nga nahimong sayon nga buhaton tungod sa teknolohiya nga taas na kaayo. Pero kung sa una, sa wala pa ang teknolohiya, ubos pa ang technology, pagkadugay buhaton sa daghang mga butang. Pero abi ninyo, katong sikwati sa una, mas lami to higupon kaysa baligya karon sa tindahan nga nay markang tabliya o ingot na lang ka mukutaw. Kanang sabaw sa manok ug sabaw sa baka nga pure gyud, lami tagamtamon kaysa noodles lang o yan ay flavor nga chicken o beef nga di mo malasahan. I mean, mas lami ang niagi og sakto nga proseso. Dili tong instant nga mga butang, dili tong diretso lang. Mas lami tong muagi og proseso, sakto nga proseso. Ako ning gisgutan tungod kay ang atong ebanghelyo karon nagsulti nato nga ang gingharian sa langit magsugod sa simple ug gagmay nga mga butang ug maangkon ni nato sa hinay-hinay nga paagi, dili sa sudden ug diretso nga paagi. Muagi og gagmay nga mga butang, imong himuon una ang gagmay nga mga butang usa maangkon nimo ang gingharian sa langit. Kana bang aron maangkon nimo ang langit, ang bisan ang ginagbay nga mga sugo imo nang himuon. Sa gamay pang bata, mas importante nga imong ihatag ang ginagmay nga sukli, imong sundon ang ginagmay nga sugo sa imong ginikanan, usa mo adto sa dagko nga mga butang ug sa katapusan maangkon nimo ang gingharian sa langit. Ang problema nato tungod kay gusto tang mahilangit pero dili ta maning kamot og himo sa gagmay nga mga butang. Nagtuo ta nga harian sa langit mo diretso ta og dagko nga mga butang ug dili ta moagi sa proseso gikan sa gagmay ngadto sa dagko nga mga butang. Mabitaw nga sa ebanghelyo atong madungog ang usa ka sambingay nga naghisgot sa gisabod nga liso. Muturok ginauna ang punuan, unya muudlot, manahon, mamunga, mohinog, unya i-harvest.
aron magamit ug mapuslan ug aron makahata og kaayuhan sa tong kinabuhi. Sama sa tanom nga niagi og proseso, ingon ni ana ang pagkabot sa gingharian sa langit dili instant, dili lahos ra, dili diretso, kundili moagi ka sa simple ug yano nga mga butang una nimo makabot kining gingharian. Kung imong tan-aw ng kinabuhi ni Kristo, He goes through the process. Mahimo mangmuanhi siguro sa kalibutan nga diretso ng dakong tao. Kada mo makalit na siya abot ba? Natiguang na o musugod siyang ministry. Pero makita nato nga si Kristo miagi og proseso. Diha pa'y conception. Hangtod nahimo siyang fetus. Hangtod niagi siya sa infancy stage. Hangtod niabot siya sa teenage nga panahon, adolescence. Hangtod nga nahimo siyang adult. Si Kristo miagi sa sakto ug klaro nga proseso sa pagkahimong tao. Kay girespetuan sa Dios ang proseso tungod kay moagi manggiyod sa gagmay nga mga butang ang kinabuhi. Dili mahimong mulukso ta. Naun sa may pagtulunan nga atong makutlo ni ini, labi na gyud sa mga kabataan nga atong gipadako o gipatubo karong panahon na. My dear adults, mao kini ang dakong hagit sa Dios alang kanato nga aron ang mga gagmayng bata karong panahon na maangkon nila ang harian sa langit, maningkamo ta sa pag-atiman, pagpatubo o pagpalambo sa ilang pagtuo. It is our responsibility sa pagpalambo o pagpatubo nila, pagdisiplina nila, kinahanglan mo agi sa proseso. Because sometimes, we become impatient. Minus taog pasensya sa mga bata nga nagtubo karon. Dali ta mahutdan og pailog. Unta na sabtan man unta nato nga ang kinabuhi proseso, dili man makakat-on dayon ang tao, bisan ang harian sa langit, dili man makuha sa diretso lang, kundi sa hinay-hinay. Ug mahatagan nimo ang maong bata ug maayong kinabuhi kung sa gamay pa siya imong sundan sa pag-amuma, pagdisiplina, pagtudlo, pag-agak aron mahimo siyang maayong tao sa umaabot ug mahiduol siya sa Ginoo. Atong responsibilidad, mga hamtong, mga ginikanan sa pagpatubo nila. Dali raman kay sultiyo na mo ingon ta, Father, pagkalahi ra gyud na mga bata karon, ikumpara sa kita pay bata, di ba? Kanunay tang makadungog ana, Father, lahi kayo ang mga batanon karon. Sus sa kami pay batanon, Father. Ana dayon ang istorya. As if mas buutan sila sa kamo pay batanon kaysa mga kabatanunan karon. Tinuod siguro na siguro nay kamatuoran nga lahi na ang mga bata karon ikumpara sa mga bata kaniadto. Pero para nako, ayaw ibutang ang blame tanan sa mga batanon karon. Kay basin baya, kung ang klase sa paginikanan nato karon, lahi pod sa paginikanan sa atong katiguangan kaniadto. Para nako, it's unfair to put all the blame to the young of today. But try to ask yourselves, basin kung lahi po ko pagaginikanan, kaysa akong ginikanan kaniadto. It is so unfair nga atong ibutang tanan ang blame sa mga batanon karon. Again, tinuod siguro nga lahi ang mga batanon karon kaysa batanon kaniadto. Pero mahimo pong atong pangutan tong kaugalingon kung unsa tang klase sa paginikanan karon. Ako ning gibalik to give an emphasis aron makita nato ang dagan sa kalibutan
ug makita nato asa dapita nagsugod ang problema. Because we know nga ang unang tao nga paninglan sa Dios kung ang usa ka bata mahimong usa ka dili maayo nga tao sa katilingban, unang basulon ug unang paninglan sa Ginoo kita nga mga adult ug kita nga mga ginikanan. Because sometimes we become impatient. Ang Ginoo nagpahinumdum nato, patasaan nato itong pailog, patasaan nato itong pasensya. Lahi ang mga bata karon, may lahi naman po ang dagan sa kalibutan, and we have to adjust. Kinahanglan ta mo adjust isip ginikanan, kinahanglan ta mo adjust isip mga guardians. Kay lahi na ang gi-offer sa kalibutan. Ako nagkahabog ang klase sa mga batanon karon, kinahanglan pahabugan po nato ang atong klase sa pagginikanan. And we have to go through the process na dili tamawad og pasensya sa kanunay. Walin na ko ni isulti akong gilabanan ang mga batanon, but it is our responsibility. Mga batanon, ayaw mo pagsalig, ayaw mo pagdahom, ayaw po ninyo i-blame ang ginikanan kailang sayop. No, atong tanan nga kakuwangan, kay nagkuwang ta sa daghang mga paagi o proseso nga atong giagian. Magampo ta sa Ginoo nga unta sama sa istorya nga atong nadungog sa Ebanghelyo sa usa ka sambingay, atong paningkamutan sa kanunay, nga tas-an nato atong pailog. Kinahanglan ta mo agi sa proseso aron maangko nato ang kinabuhing dayon ug ang gingharian sa langit. Kinahanglan ta una magsakripisyo, maghago, muhalad sa tong kaugalingon, masakitan, aron lang maangko nato ang ganti gikan sa Dios. Amen. Palihog manindog atong ipaday